Kanindot lang taon sa dagat nya lingkod-lingkod, kaon-kaon diri sa Taplin, kuyog imong anak, kuyog imong pamilya. Tapos diha makita ninyo nga wala gid mi sa syudad karon, agi mi sa layong dapit. Napoy mga tao sa palibot pero okay lang kay basta layo ra gyud sa syudad, nya napulaan na ta siglan to sa mga building, mga sakyanan ug sigsimutan ng usok sa sakyanan. Karon nasimutan nato ang hangin nga gikan sa dagat, usahay na ilang sa gamay kay nay fishport sa unahan. So diha kape-kape ta ginagmay kay kapiyong na tong mata ngita tag isog nga kape, medyo mahal lang. Medyo nindot pud ang panahon aning adlaw kay gikan nag-ulan pabugnaw-bugnaw dili jud igang. Hanto nagabihan aning gapita. Ug kaning orasan nag-order na lang pud ni panihapon para sa mga pobre. Budget lang good kay para lang gid makalaga ang pamilya, ma-release ang mga stress kay buok semana, kuyog sa mga bata nga sin break pa niya sa minahon na. Nag-isipon ug kalintura halabera, basa laag na ang atong hisgutan, go na.